Dali na lagi, part. Part. Dali na lagi, part. Part, di na lagi pa. Dali na lagi, part. Part, di na lagi ko, part. Ikatura bang part ko na aming videoha, part. Abot ra ba di tagsigad? Tinggu ko ta sundang sa amahan ni Perlita. Diingnan ta ka ato nga, dili ta managan. Bisag unsang may tabo. Indagan ka man pod. Inay, pakngan ta pa ka. Yung trabaho nga, part, dagan na. Dihindagan na lang po ko, kahindagan ka man pod. Tuwing ubang ka pod. Palpa ka jud. Basta part, di nagyud ko part. Kay tingalig, ang amahan lang ni Perlita makapatay sa ako. Bahala ka nagmapatay sa ama ni Perlita. Di ka noon, mas mobilib sa imo si Perlita. Kay andam ka mamatay para sa iya ha. Matay ng higugma ah. Unsa pa man ako'y higugma? Kung mamatay na ko. At least, bilib sa imo si Perlita. Mindset ba part? Mindset? Part, naanapod na imong mindset. Katura bang part 1 aning bidyuha. Hapit ra ba kita mga matay aning imong mindset. Bahala po turoy. Mamatay lang ko ana. So part, dili na nimo mahal si Perlita part. Di na jud ko. Bahala po turoy, mamatay lang ko ana. Hoy part, asa naman ka? Bahala ka, ako na lang si Perlita. Ako na lang ang misita. Buha, buhay tuhoy. Mamatay lang ko ana, bahala po turoy na. Perlita! Uy, unsa man na rin? Unsa man imong tuyo? Mamisita ka unta ko sa imo Perlita. Ug okay ra pud sa imo ha. Oo, okay ra. So kung mo na Perlita, pwede na ba ko dira mo sulod Perlita? So, mamisita man lang kaha ka, so diha ka lang usa. Nga man di Perlita, hadlo kasi mo amahan? Oo, kay tingalig mo abot to karon, kaganiha pa baya to. Ha? Di ma kumadlok sa imong amahan Perlita. Kaya akong pagigugma sa imo ha, nag-uros-uros. Murag sperm sa demonyo. Lo, may sperm ba dayong demonyo? Oh na, oy. Kana dayong laba sa bulkan. Mo nang sperm sa demonyo. Aw mao ba di ay? Aysa. Di ba ikaw to ang kauban sa imong sangkay katong laing adlaw? Nagduko di papa og sundang. Inya taluhon mo imong sangkay? Na, ingon ra ba siya nga, dili ka na niya lab. Kay paragpatay ko na imong amahan. Manggukod og sundang. Mao dili siya sa imo ha kay hadlok siya na mapatay siya sa imong amahan. Aw mao ba? So meaning to say andam ka daay mamatay para sa ako ah. Oo, Perlita. Andam ko mamatay para sa imo ha. Ug kabalo ka. Ako'y pinaka talented sa among lungsod. Mukha kog bato. Graba. Ug usa ka sako nga baras. We, burit nimo. Oo, tinuod na. May lahi man jud ming Ninja Turtle. Pero ang pinakaastig na nga talent kanang TikTok. Talent ba tayo ng TikTok? Na-apps mo sa cellphone. Bullshit, nawawa na ako. Oh, Perlita, TikTok ba? Kana may tugtog ang cellphone. Kaya akong sayawon. Dan series kasi ko. Aw mao? Sige daw, sampuli daw ko sa TikTok nimo. Sige, pag di man ako sayaw, sugton ako nimo. Oo, pag mo palakpak gani ko, sugton ta ka. Pero pag di ba kong palakpak, di ta ka sugton. Ala, sige. Nya Perlita, kaya palakpak ka naman, sugton ako nimo ana. Oo. Yes! Salamat Perlita.
Naanapin may namisita sa ang anak na si Perlita. Ilang yapon ni managam ni mga bataan eh. Hapit na ngayon ako sinapatay ka itong laing adlaw. Nag-ayo gini nga bataan mabuwak ng ulo. Perlita, I love you. Tanag, I love you. Gisugot mo gaday sa akong anak. Nag-ayo gini tawanan eh. Ay, sa ako karonat. Cep, hindi mo tili karon. Ay, ang pamayali. Perlita, musunod na lagi ko diraan. Kaya uyab naman ko nimo. Sige, lagi tingnan ko ang si Papa. Mati na ako makasali. Tugak, karon. Sigurado karon. Sige, ganito. Uy, si Papa man na. Uy! Pusit kang bata ka! Up! Up! Patay ka gigiron! Up! Uy, Pat! Naon sa mga kapat! Uy, Pat! Pat! Naon sa mga kapat! Uy! Uy, Pat! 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 Naon sa mga kapat! Uy! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Sayaw mga choy,